Sa gamay pa ako nga bata, gitudloan mo ako. Sa bisan unsang trabahoon, aron ako makaton. Kay para inig ako, dili na magsalig ug maayo, ug para puhon usap makalihok na ako ug ako rang usap. Dili tungod kay buta, ako nga kanunay na lang silbihan. Maong maning kamot ako, aron dili ako makahasol sa uban. Salamat Yaya Carmen sa imong pagatiman, dinhi sa Escarrio, ikaw ang among inahan. Ug dili pa tungod nimo magsalig paunta ako karon. Maong salamat kung kaayo sa tanan mong pagtudlo. Sa nagidad ako 14 anyos gitudluan, usab nimo ako ug simple nga pagluto. Sama na lang sa paglungag gamit ang rice cooker. Ug sa akong pag-eskwela gitudluan mo usab ako sa pagbiyahe. Aron sa puhon-puhon dili na magsalig permi. Dili tungod kay buta, ako nga kanunay na lang silbihan. Maong maning kamot ako, aron dili ako makahasol sa uban. Salamat Yaya Carmen sa imong pagatiman, dinhi sa Escarrio, ikaw ang among inahan. Ug dili pa tungod nimo magsalig paunta ako karon. Maong salamat jud kaayo sa tanan mong pagtudlo. Ug dili pa tungod nimo, dili unta ako makabarog sa akong kaugalingon karon. Maong nibalhin ako karon dinhi sa labangon, aron akong ipakita diha kanimo nga makabarog na gyud ako. Ug magamit na sad nako ang imong gipangtudlo, nga ako na lang usab. Salamat Yaya Carmen sa imong pagatiman, dinhi sa Escarrio, ikaw ang among inahan. Ug dili pa tungod nimo magsalig paunta ako karon. Maong salamat yun kaayo sa tanan mong pagtudlo. Dili yun no kalimtan ang imong giingon. Paningkamot yun mo, aron dili na mo magsalig, kay magunsa na lang mo kon wala na ko sa kalibutan. Ug wala na sa inyong amahan. Kana nga pulong ang labing isilsil nako karon sa akong alimpatakan.